Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ana na punta mga higala ini atong tulumanon sa kahanginan C-on-A Catechesis on Air og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abino adlaw na usab karon nga Huwebes, sa 9 na kini sa Oktubre tuig 2025. Og ako lang gihapon kini mahigala inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abay na mahigala ato dahil nga timbayaon ug may mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ug ingo manusab ang ato ang mga igsuon mga kaparian, Lukob, Kabisayan ug Mindanao, nga maabot sa ato ang pagsibya. Nahala, no? May mudto na kanatong tanan mahigala. Unya ato di ay nga timbayaon usab og may mudtong ako mga classmate di gina kalimtan ako hingala si Father Obing Masyon, si Father kining Dami Heramis ug nga manusab si Padre Tonton Arnaiz, no? Kumusta na, no? Naghidaot ta mga hingala nga naa gyud silang tanan sa Kapiskay sa Panlawas. Okay, no? Abino ari ta mga hingala sa ato nga CBCP News, Balitang Simbahano ni ining kamuntuhon. Abay na mahigala Archbishop Garcera nagkanayod nga ang same-sex marriage dili usa kasala. Mamahimo lamang kining usa kasala kung aduna nay mga binuhatan nga supak sa kabuton sa Dios. Ang buti pasabot niya nga kinahanglan nga aduna gyud gitawag nato og pastoral guidance ang atong mga LGBTQ, no? Kana bitaw ang atong mga kaigsuonan nga anaa pod nga ng mga butanga kanang same-sex marriage. Dahil gikuan kini mahigala gibuhian kining mao nga panudlo ni Archbishop Gilbert Garcera Salipa tungod lagi usab sa mga nakita niya nga medyo ba murabag di dunay mga gipakitang dili maayong pagtagad ngadto sa mga miyembro sa third sex. Ayan. Balita mahigala gikan sa Vatican, Pope Leo XIV nagplano nga mobisita sa nasod sa Turkey ug Lebanon karong November 29 to December 2. Mao kini ang pinaka-primero nga apostolic journey nga pagahimuon sa ato ang talahuron nga Santo Papa. Atol kini sa pagbisita niya sa kining maong lugar sa Turkey aron usab aya pod nga to mark the 1700 years anniversary of the Council of Nicaea, no? Aron pod iyang ma-promote ang interreligious dialogue with Orthodox and Muslim leaders. Mao kadto higala. Balita manghigala gikan sa Vatican humana manghigala, no? Mao kadto siya. Mao kadto manghigala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug padayon kita sa ato ang pagpangalagat, no? Arita manghigala sa ato ang Saint of the Day. Aboy na manghigala ang atong Saint of the Day karon sigon diri sa ato ang listahan walay lain kung dili si San Leonardo. Sanay dili ni San Leonardo hingala October 9 ang ato ang santo karon mao si San Juan Leonardi, o Leonardo man siguro ni, no? Saint John Leonardi. Kini si Saint John Leonardi usa kini siya ka pari, no? Usa kini siya ka pari nga iyang gi-devote ang iyang kinabuhi sa pangalagan sa hospital. Although he encountered a lot of different difficulties, he continued, no, his apostolate. In 1579, he formed the Confraternity of Christian Doctrine, o kining CCD. Unya, the congregation was confirmed by Pope Clement in 1595. And of course, kining natakdan po nito, the age of 668, namatay taong kini si San Juan Leonardi
kaya natakdan ng tao ng higala sa usa sa iya mga pasyente, no? Natakdan, namatay po din taon. So nahimo siya nga usa giilasa nga usa ka santo ug padayon siya nga pasidunggan, no? Abi na padayon ta may gala na ta sa atong catechesis, no? Sumpay ni mga galo sa ato ang katikisib kagahapong adlaw mga higala, no? Kagahapong adlaw ang atong title sa ato ang kining ato ang topic, no? How to live a purpose-driven life, a Catholic perspective. Ayan, no? Catholic perspective sa ato pa unsaon magyud nato pagpuyo ang kinabuhing adunay tumong, no? May tumong nga kinabuhi, purpose-driven life unya Catholic perspective. Ayan, no? So kining maong panghuna-huna mga higala nang naghuna-huna kita ni ining tumong sa pagkinabuhi, Catholic perspective, centers on fulfilling a God-given mission to love God and neighbor and serving others through the sacrament, no, to the holy orders and matrimony, and of course prayer life and acts of charity. Sa ito pa, God-given mission yun ay nato mag-center yun sa atong gugma sa atong isig ka tao, no? O sa atong sa Ginoo. Ikaduha, kung pari ka nga makasirbi yun ka sa pinaagi sa mga sakramento, kumpletohon yun mo ba, no? And of course, kung minyo ka nga imog yung maalagaran, no? Ang imog yung maalagaran ang imong pamilya. Nya naadyo kay kinabuhi nga maampuon, no? Nya acts of charity. Of course, leading to eternal life with God ang imong pamilya. And of course, imong i-acknowledge that God has a specific plan of each person's life, which can be discerned through the prayer and community, embracing one's divine vocation within marriage, priesthood, and single life. Ayan, no? O niya, usaon man nimo gyud nga makabot nimo ning maong kinabuhia, no? Imog yung makabot kining kinabuhia. Of course, holy orders, kining prayer and communication with God. No, naagog ka ng mga butanga, no? Naagog ka ng mga butanga. Prayer and communication with God, self-reflection, learning, exploring, and seeking counsel and listening to the heart. Ingon niya, no? So muna yung mga balantayan yun sa imuhang kinabuhi. No, kining how to discern your purpose, kinahanglan nga naagyo kayo mga pampuong kinabuhi. Dili gina mawala para ma-achieve nimo ang purpose-driven life. No, kana bang naagog kay kanang prayer life. Kung wala kay prayer life, mura maglisod tag jutay ana, no? O niya kinahanglan nga doon na po kay mga pamalandong, dili ra po kay magsigi ra po din ang pagampo, doon na po kay gamayng pamalandong. Nga ikatulo, kinahanglan nga kanunay kang magtuon, kanunay kang mag-explore, maminaw ka ug unsay mga maayo, tuon ka basa sa Biblia, mga religious books, ano mahigala, no? And of course, seeking counsel. Doon na po kay mga mangita po kag mga tao nga makatambag-tambag ni mong panalagsa. And of course, listening to the heart. Muna siya, no? Muna siya mahigala, no? By the mahigala, lisod-lisod po ba yan, na? Kay daghan magutay usahay ang ato ang purpose dili to do God's mission, no? God-given mission, no? A Catholic perspective. Kudo usahay ba dunay mga usahay mawala-wala po tagamay kay kinilaging mura pug do na pagkitay laing driven sana kanang purpose driven life, pero lahi po ang ato ang dili po in a Catholic perspective. So muna, no? So muna nga sa atong kinabuhi, sa ako ra ako daghan makay kog mga gipanghimo mahigala, no? Kay na ako yung mga projects, daghan kong project, no? Nya daghan po kong gihuna-huna, daghan po kong mga gihuna-huna gyud nga makabot, pero usahay mawala sa atong Catholic perspective. Usahay murag mawala sa atong relationships with God and with other people. Usahay tungod lagi sa kuan murag mawala ba ang ato ang
good relationship with God and other people. Ana, no? Sumuna nga, nanglan nga, kanunay gyud kong pamalandong. No? Kanunay gyud ang ato ang paningkamot nga unta, niining kinabuhian, dili gyud mawala. No? Abi no, arita manghigala sa ginagmay hisgot-hisgot pod kabahin ni atong higayon karon. Katong pag-resign bitaw ni Kuan, ni Senator Kuan ba? Senator Lacson, no? Sa ako correct me if I'm wrong ha. Correct me if I'm wrong. Ako nakita raga ato mahigala nga mura og naniguro na lamang gyud si kining Senator Lacson nga murag may puluhan man gyud nga ilisan siya isip Senate President pro tempore, no? Unya murag mailisan pud siya isip sa Blue Ribbon Committee. Giunhan na lang daan niya o resign. Turag bag ingon ba nga murag daghan na pud hinoong daghan kay ibang murag nangadismaya kay mga senador na ba ya mao'y nahimo hinoong kay ang sinultihan ni Kuan ningon siya nga ang ebidensya mo'y atong tanawon, no? Dili ingon nga ug unsay kinsay atong tumngon ngin aning ato ang pag-inquiry, no? Let us go where the evidence will take us. Sa to pa subayon ra gyud nato kung asa tadadon sa mga ebidensya. Sus kung kimo paingon man sa mga senador. Napaingon man hinuon nila ni Joel Villanueva, nila ni Nancy Binay, nila ni kining former Senator Revilla, no? Bong Revilla, daghan pang uban unya murag mo paingon pa man ganila ng Chis Escudero. So murag na sa iyang tan-aw medyo ni isa na ang kilay sa iyang mga kaubanan. So nya ang pinaka-move jud nila aron makuanto, maputol to is ilisan siya. No? Ilisan si President pro tempore Lacson. Ug nakabantay pud si Senate pro tempore, giunhan na lang niya. Ano mo na nga sa atong panggobyerno karon igalampo gyud, no? Kay o katupong si Magalong, no? Naningkamot po rin taon ni Magalong pero murag nahimo na po din noon nga dili maayo ang iyang gihimo kay nag-investigar man lagi siya ingon ni ana, no? Pero dili man siguro dautan og mo investigar ka pero naa magoy ano lagi let us go where the evidence will take us, no? Nya kay ang mga ebidensya kay maigo magining uban, no? Pagani og mga mas dagko pag maigo ani una ding mga ang ebidensya, di ba? Unang naigo si Kuan, si kining Romualdez, tang si Romualdez resign. Nya naigo po sa ebidensya si Kuan, si kining Escudero. No, daghang kaayong mga ingon-ingon niya na sumuna nga sa ato ang gupang gobyerno karon, we need more prayers. Ako dili ko mo condemn. I don't want to condemn anybody kay wala pa man gyud final kana bitang resolution sa problema. Pero ang ako lang isip usa ka pari, ako dili ko mag-judge, no? Munang sakto ra pud tong kakuan. Let us go where the evidence will take us. Kung unsay mga ebidensya nga mo madiskubrihan maura po yatoon, and let the evidence talk. Ayan, no? Ang mga ebidensya mo ipasultiha, no? Klaro? So sa atong pagpadayon, sa ato ang pagpamalandong, no, padayon lang kita sa mga pag-ampo ha, aron nga dili pud ta mga salaag ini kay ang atong nasod nagkinahanglan gyud og hustisya tungod sa mga pundo nga nangawala. No? So magampo ra gyud ta nga makaplagan ra to ug mabalik gyud sa katawhan nga Pilipino. Daghang salamat ug maayong bunto, Pilipinas.